Sa man to? Wala. Unsa to? Unsa man to? Wala. Tiguwang. Nagunsa ka diha? Ngita ko lumpia. Ha? Taga-asa man ka? Taga-purok pa naghiu sa unong. Kamansi. Ngaw naman ka diha, nagunsa man ka diha? Nangita ko lumpia. Wala lagi mi na maligyag lumpias. Sayo pa man kaayo, alas 3 pagod. Alas 3 pa. Gani. Igutom naman gud ko. Nagunsa man ka sa atop? Sakay mo kog airplane. Airplane daw. Unya, ano naman ka sa atop na hagsa, sakay man ni kag airplane. Nahutdan mo gud kog lana. Ay, simba ko. Unsay lana? Lana gud. Singot na kaayo ka. Singot na kaayo ka. Gani gisingot na ko. Igutom naman gud ko. Hala, wala ba may bahaw? Dili bahaw. Unsa man di ay kadlok ba ani? Ay. Unsa di ay? Kauno na kaayo ko. Unsa may kauno nimo? Ikaw. Simba ko. Uy, dili magbinuang kay tao man mi, di man ni pagkaon. Ako nagbinuang. Hoy, uli na dito kaw. Yato dito kaw, yato sa ano. Uli na dito kaw. Diri lang ko. Ano say makagunit sa imuhang bukton? Unsa day na? Bali akong pako. Uy, simba ko. Nabali imong pako? Nabali pagkahagsa na ko sa inyong ato. Ay, merisi. Uy, sayo pa man kaayo. Uy, dili pa man runting wakwak. May manang sayo para daghang makita. Jesus name. Ay, kahadlok. Lakaw na dito. Ayaw pangunay ha. Silingan rata. Silingan rata. Oo, ayaw pangunay. Kay nahadlok na ba mi? Gutom naman ko. Kuya simba ko. Ay. Nawa ko Hilak. Hoy, hoy, pahawa diha Hoy, hinugong. Pahawa diha ba kay sayo pa man kaayo. Gutom na lagi ko. Simba ko. Naiwa ko. Hoy, lakaw na dito. Hoy, nara. Hoy, Jesus. Hoy. Gutom na kayo ko. Ah!